Kinsa may paboran sa Ginoo, ang masinupakon o ang masinugtanon sa iyang sugo? Ang masinugtanon. Kinsa may mas dato dinhi sa kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa sugo sa Ginoo? Ang masinupakon. Kinsa may mas gamhanan dinhi sa kalibutan, ang masinupakon o masinugtanon sa Ginoo? Ang masinupakon gyapon. Mao na ang gidaog-daog ang mga Israelita. Unya ang gamhanan kaayo ang wa motuo na sa Ginoo nga gituohan sa mga Israelita. Bisan karon dinhi sa atong kalibutan, kinsa man gyud mga dato kaayo nga murag mahapit nagkontrol sa kalibutan? Ang mga wa motuog Ginoo. Ang nituo Ginoo, nanimba, maglisod og palit og slot. Di ba? Pero ang kaning mga wa motuo Ginoo, mo gastog bilyon-bilyon para lang paghimo ana mga fighting jet, mga fighting ship, mga atomic bombs, mga armas, million, million, billion, billion of dollars ang ilang gigasto ana, kaya kayo nila. Pero wa sila ituo Ginoo. Karon, lingiyay mong tupad, ing namutuo pa ka Ginoo. Ana. O gusto kang makwartahan, magamhanan, o mahimong talahuron dinhi sa kalibutan, ay gyud tuo Ginoo. Lagi. Pero gusto gani kang mabalaan, gusto kang mahimong malipayon og malinawon dinhi sa kalibutan, tuo gyud Ginoo. Nga naman, kay ang kalipay kalinaw dili makit-an diha sa gahom, diha sa kwarta, og diha sa atong kasikat. Dili na maoy sukdanan og tuburan sa kalipay kalinaw og kabalaan. Og kining kalipay kalinaw og kabalaan mao ni siya ang gipangita sa atong kasing-kasing, sa atong pagkataong tinud-anay. Our inherent longing mao gining peace, happiness and holiness. Pero gilipat-lipat lang ta siyawa nga ang kalipay kuno, ang kalinaw ug ang kabalaan makuha diha sa kwarta, gahom, bahandi na kalibutanon. Mao nang na nag-away na taani. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang kamatayon gihatag sa Ginoo ngadto sa mga tao ni Paraon sa Ehipto. Pero para sa mga Israelita ang kinabuhi. Pero unsa man say gisulti sa Ginoo? Pagbakos mo, pagdana mo sa inyong sungkod, kay mamiya na mo aning inyong lugar. Pabiyaon sad sila. Mao to ingon siya nga kan-an ninyo dali. Ayaw gyud binli ang inyong gikaon. Kay mura bag kana bang padung ka mo biyahe ba? Labi na gilutos ka sa imong kaaway, magdali-dali kag kaon oy. Paspas diha. Nabitang ako mga uyuan, kusog kay na sila ako mga iyaan. Kadto sila sa papa, sila sa mama. Mao gyud ilang istoryahan dayon katong Second World War, kay mga teenagers naman sila ato. Pastang alegriha lagi sa ilang istorya. Sus, gasangag mig mais didto. Igo yung buto-buto na kay sugod nagkaluto, paka-paka bitaw dito dagan pupo hastang kayo kuno dadon dagan. Yab nasa usa dito gahimo-himo kuno lungag-lungag ni pasok dito nya mabaw pa man iyang lungag, ang iyang o natago, ang iyang lubot gaigwad. Tungod sa kahadlok ba. Inana bitaw dagan mi ngadto, luwak ba ng bukid, pag abot dito pahuway ang tabi gamay, sus na naon siya nisigit naay mga Hapon diha, dagan na sa sila nako. Ma-imagine na to ba nana. Ako ni dinhi dunam sa ni istorya dinhi gud, di ba? Wa. Man sa tingali mo mag-istoryahan tingali. Niya may nakaabot din sa Second World War, natanawa ra na imong tupad, mga tiwasono naman na kana nakaabot man ginaato god. Pero ubay-ubay na sad ang nangahurot, ubay-ubay na ba ang nangawagtang na, pero kana na tupad nimo, labi na nang kusog ay mo rosaryo dinhi, kaabot na sila. Pero ang tinuod nga kalinaw, kalipay lagi naa gyud sa Ginoo. Mao na sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon gyud dinhi sa titong tubag, "Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo." Kaning kupas kaluwasan mao gyud ang pag-antos ug kamatayon. Niya mo sangpitas Ginoo. Kay kaning pag-antos o kaning kamatayon, ug naa kay kwartang daghan, naa kay gahom nga daghan, sikat ka nga pagkatao, naa gyapon ang pag-antos og kamatayon. Karon bitaw ang ato mga elected officials, mga dato kay na sila, mga gamhanan kayo, pero nag-antos biya sila karon. Maglisod na tingan na sila katug og tarong eh. Di ba? Nya mga matay ram gyapon na sila. Ha, kato ganing kasayaw-sayaw dito sa LA, kaon-kaon pa to sila, sayaw-sayaw, pagkaugma patay naman gani. Di ba? Halinga imong tupad. Ingna, posible ba ya nga ugma na ka? Posible eh. Ako karon wa man ko ni dayon adto sa Camotes, ang ato untang staff mo adto sa dunta kay na ako og may cash loan dito. Ngay lang jud kog sorry aning pamilya. Sao na may bagyo, pero wa ni pasabot nga di ta mo tabo kay naay bagyo, di na ta mga matay. Wa patay gyapon. Wa gyud siguro na karon bitaw ato ding iampo no. Pamilya nilang Brad Dennis, di ba Brad no? Oh, imo si sa to? Papa ni imong asawa. Oh, naron gihaya niya pap mama sad sa asawa ni Mio. Oh. Nasad. Ilang pamilya karon naa didto si kamatayon. Wa tingin litong lahidhiri og katong dugo kay ingon man diari nga butangi og dugo haron sa iluan mo sa kamatayon. Dili ay kaning dugo nga gihidhid sa gipahid sa mga pultahan sa mga balay sa Israelita, dili ni dugo lang nga ordinaryo. Mao na ni ang nagsimbolo sa lawas og dugo ni Kristo dinhi sa Eukaristiya nga atong kanon. Mao na ni ang nagsimbolo sa bunyag nga nag-ugat, nagsukad sa nibuhagay nga dugo og tubig sa kilid ni Kristo, nga kon dawaton ganina natong dugo og tubig ang sakramento, malikay tas kamatayon. Unsa man ang kamatayona? Kamatayon sa kalag og kamatayon sa atong kalinaw, kalipay og kabalaan. Basta mukaon ta ni Kristo, basta moinom ta sa kupa sa kaluwasan. Usas paagis pag-inom sa kupas kaluwasan dinis atong parokya nga akong gi-offer ninyo kaning slot, di ba? Ato gining i-insert. Tanawa, saad ra god na karong adlaw mo palit kag usa ka slot. Karong adlaw ba? Hilinga imong tupad ingna karong adlaw mo palit kag slot. Karong yung adlaw ba? Mo palit kag slot karong adlaw? Magantos gyud ka. Kay ang una nimong buhaton og apiki kas kwarta, di ka mukaon, di na ka moplite kay maglakaw na lang ka aron makaabot kag 100 pesos. Antos gyud. Di ba? Pero makahatag kag kaluwasan, maminus-minusan ang atong 70 million nga bayronon. Makahatag ang kaluwasan. Si Hesus sa dihang nihatag siyag kaluwasan nato, nianto siya, nahutdan gid siyag dugo, nahutdan pagani siya ginhawa adtong adlawa, kadtong Biyernes Santo sa tuig 33 more or less. Nahutdan gid siya ginhawa pagka alas 3 sa hapon. Aron lang ta maluwas. Di ba? Giinom gid niya ang kupas kaluwasan. Muna palit gyud mog slot. Nya, mo lagi na mangutana mo unsaon pagpalit ning atong grace, 100 pesos ra man eh. Nya gusto kag challenge challenge, naa man ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000. Nya ang atong si Tio MM tag kuan sad ni siya tag 100, naa sad ni 61 slot challenge, 6,100 per challenge. Unsaon pagpalit? Sundala ning ato dinhing i-flash kanunay. Ato na sa nirom i-flash kaning atong contact persons, contact numbers o account numbers. Kanila'y sunda. Nya ipadala dinhi. Imo bang ibangko, imo bang ikwarta padala, imo bang i-GCash, siguro alang nga kaning mga tawhanang atong gipakita mao ni ang inyong sundon. So ang atong grace karon or God's reward and complete elation para atong 70 million nga payables, 7,882 na ang atong halin, 692,118 pa ang atong available. 100 pesos per slot. Nya ang atong CTUMM para itiwas na tugtukod sa mga balay, 5,138 ang atong halin ka-slots, napay 1,862 na lang gyud ka-slots ang available. So kanindot ana atong pakpakan ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Makaluwas ba ni? Yes. Makaluwas ni sa atong tagaag balay? Yes. Pero lawas ra. Wa pay siguro maluwas ba sila kalag. Pero para natong namalit og slots, dili lang lawas nato maluwas, ang atong kalag maluwas gyud. Kanindot unta kun ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno moinom sa kupa sa kaluwasan. Kana bang kamaosang muantos para sa kaayuhan sa tanan, dili magsigig pasangin lanay. Karon ay atong mga pipila ka mga government officials magsigig maha, magsigig og unsay problema karong giatubang ang basolon katong niaging administrasyon. Malipay ko nga maminaw aning atong pipila ka mga government officials nga nagsige ra gyud trabaho, sigig trabaho kun ang problema nga ilang giatubang karon hinatag sa unang administrasyon, wala na lay basol-basol, atubango na lang ang problemaha, unya sulbaron kutob sa mahimo. Wa na lang, ayaw na lang ina tungod manggod ni niya, tungod manggod ni niya, ayaw na lang, atubangan na lang na. Og kana maong mga official sa gobyerno og sa simbahan nga moatubang sa problema, mudawat sa problema nga way reklamo, mao na sila liwat ni Kristo nga moinom sa kupas kaluwasan. Mao na sila ang mga officials og mga leaders nga makaluwas. Pero kanang kusog ay manghunaw nga, "Ah, di man na ako, imo man na, iya man na," ana, ayaw, di ka kaluwas ana. Ona sige, last na lang lingi sa imong tupad, ingna bugat-bugat man ining gipas-ang Pader Siano, mutabang kag inom sa kupas kaluwasan, ingna kuno. Lingi aba na mutabang kag inom. Naagi uban wa gyud mo lingi, nagsige lagi na, "Bahala ka diyan, pareha ka eh. Tuyuan gina nimo." Ah, sige lang, ako lang gyapon ning imnon, di lang sa ko magmahay ninyo, walang tay mahayay. Sige lang gitaan eh. Nya nay nangutana na to, "Pader, imong columbary padayono nimo?" Of course. Ato naman gani nang gihimo ag sugo diha o agianan. Ato nang gihimuan kay padayonon ta gina. Hala nag mga pangos atong naong ani, nagod sila Brad Loloy, sila si Kuan, Brad Boy og mga co-op sa cooperative man na diha. By the way, private na na diha nga lugar ha. Private na kanang pikas, dili na na part sa atong simbahan. Ang part ra dinhi sa ground sa simbahan, kanira dinhing kuan, kaning grounds unya kana diha agianan, ato na lang nang ihatag sa simbahan bisag partly katunga ana na ana ngadto sa pikas. Niya kanang daan diha gikan dito sa entrance padong diha ngadto padong sa Simeon, kuan na diha, barangay road na na siya. Pahimuan na gyud na natog formal documentation kay wa man gyud tay laing kaagian ngadto. Pero gibayran na nato sa kwarta sa ato dinhing simbahan panahon atong slat-slat. Di sad mo kamahay dinhi kamong mga taga-simbahan, kamong kitang taga-parokya, ayaw na na ninyo diha hasula ang agianan sa atong mga barangay. Nisaad sad si Kap Victor, kaning atong present nga kapitan, nga sila nay mo maningkamot nga ma concrete gina diha kay espalto pa man na diha kadaghanan. Tarungon dito sa atong entrada, ato gina dihang gigastoag kwarta aron mo dako-dako ang entrada padong diri na ato na narong giporma. Salamat sa mga naninda didto nga mioyon rapod nga tabasan o gubon tong ilang ginagmay mga tindahan. Malangit na sad na sila. Pero magyaw-yaw na sila, maimpirno gina. Ana, kay para manas kaayuhan din eh. Magtinabangay lang og tagod. Ano nga to pamangginang lisod-lisoron? Pero kitang tanan ni gasto ana ha, timan-i gina ninyo. Mao nang duna gani pari dinhing mag-isog-isog, alihan ko na diha, ina padre, tibuok kalibutan ang nagasto ana. Dili ikaw. Ingna ninyo. Kay dili kita, way tao dihang moangkon nga ako'y nagpalit ana. Tibuok kalibutan kamong tanan nga namalit og slots sugod pa adtong 2020, August 2020 hangtod karon, kita'y nagasto ani dinhi. Diri sad sa Luyo na sa tay gipalit diri, gidonate gyapon nato ng karsada diha padong didto. Kita'y namalit ana, dili pari nga padrisiano o kinsang paria dinhi o kinsang obispuha nga moingon ako'y magbuot diha. Kining atong simbahan apil na ng kumbinto, thousands, more than 100 thousands of people ang nagtabang ani og gasto. Dili ni maklaim sa taga San Vicente, hilas kay mo kung kamoy mo claim ani, pila ra kay natampo ninyo. Di sa ni maklaim sa taga Cebu, hilas ra kay ta kita mga Cebuanos nga niya sa Cebu, Archdiocese of Cebu, kay nangapil ani ang Luzon, Visayas, Mindanao ug tibuok kalibutan nga mga Cebuano speaking nga nakadungog aning atong kuan. Simbahan gyud ang nagasto ani, mo nang way makaklaim ani, wa say makabuot-buot ani. Mo nay atong lig-on nga barugan, ug kun kinsa may magbuot-buot inhing leader sa simbahan, atong maisugon ang atong isultis iyang atubangan. Dili ni amo, di sad ni imo, sa simbahan ni ay pagbuot-buot diha ana ha. Matod pa ni Pam Baricuatro, atong bag-ong gobernador, pagtalk niya dito sa board meeting, ingon siya, ang probinsya sa Sugbo dili inyo, dili ako, ato ning mga Cebuano. Ana mo'y sakto. Eh, hilas kita sa tanan, angkon-angkonon dayon ana. Oh, kinsa gud taon ka? Hasta sad ako mo angkon-angkon, kinsa ra kang siyanoha ka? Ug wa pa ginitabang nimo, unsa goy mahimo nimo? Ana mo nandi sa kumuangkon kanina, grabihan nimo pa no, nabuhat gina nimo, grabihan nimo no. Nako, ako'y nagbuhat ana, hilas ra kay ko. Oh, manggani ko kataod og usa ka tiles. Di man gyud ka mao motaod ana, labaw na ng stained glass, labaw na ng pagpabarog sa kumbinto, labaw na gyud ang paggasto ana. Ako lay tigpas-an aning 70 million. Nya ako ning isulti kanunay, nya kinsa tong mutabang, congratulations. Ang magpakabutabungol, mga matay mo.